Nay, talagang di. Baru na negosyo kin bandam, di na ila ko me. Ah. Okay, tumata nga dito sango iti di sa Monte Street. Sango ti dialysis center kani bandami so ti para manan ko ni. Lapit na ko mi ano ko nga. Bedsheet queen size. Dito ti anak ko lang. Dito pataderta nga negosyo. Parang di malugi. Sabay chocolate ang mga angel, iso nga suportaran na kami mo. Dito yan eh. Sige na. Go, bandam. Kaya na ka mo ni. Shout out pala mo natin nakarami tiki. Shout out nakarami tiki ko ni Ma'am Mara Santos. Belisea. Para mag-aspect ka naman, papanawa ka. Gul ka, sakti forma mo nga. Ano, kubra forma. Kaya kasi na yun. Papadak ko yung buksit yun. Ano? Pasok! Hindi play mo yun. Berdi mo na. Ayan, gwapo-gwapo nga na eh. Yan, boss bandam na eh. Pamiksa na ito. Malo katawang ka mga anak. Purpurma, di ba, boss bandam? 4 years. 4 years. Hindi mo pinagkira ng martilyo yan eh. Pagkitawan. City Martillo, nagabaway. Telulak. Ano yan ta? Husky. Husky. Slaso lang yan. Husky. Martillo, tinakasti ito. Bigyan naman ako. Jadi lang. Dede ma, dede. Nakabok ka dira be? Champion, 7,000 man. Dede abot di agilibre damdaman eh. Yato kasi ti buyat ini. Kurmas. Bandam. Kurmas na? Derson bandam. Darasan. May dam tutulungan anti aglaw kami ni. Brand new. Brand new tapos ada digini ni. Mandamang iba nga na pindas ni Bineng. Nasa may bayad agilibre ka no. GCash 1,000 pesos. Odo be kikat ni. Ni. Okay, dali, dali. Ni. Gawa. Sininjalan lang. Hindi, bandam beat lang ah. Mayot lang. Yan. Nagbabay. May timong magtagao. Ano dito, jadi ka lang. Kaya molding. Ang kasi di maraming mandam tatal. Kikir. Anak kasta. Carpentry di pero usar mo ito ni bakal. Pero ni. Kikir. Ay. Kami kasi nagkikir mo yung... Medios! Kaya na? Kaya na patilan sa. Kaya na pati ka sa gurgur ko na ng dalanda. Saan? May lang yun. Yan lang. Ko lang ito kaya mo. Pakatulong ako saan? Wait mo ba? Ano ba? Gani, mas bandam na eh. Bandam. Pwede, ano mi? Gusumin to kini bandam. Tawag ko ti Bado. Nga brand new, dita kini ukay-ukay kada chocolate. Ano ka na ata? Ginwawalis ko.
Hindi niya, dito yung walis-walis. Ini Adam Formans. Kuman. Ito yung pamatay ko na yun. Bulisan, di pa yung nalpas gaya.